Kanay pagkatanga, eh. Ganang bayot ng tao na akong amahan, eh. May pasinanay. Ano na bayot? Doy sa? Ay, naku, Unti mo problema. Naunsa masag ka, oy. Unsaon masag pagkabayot atong imong inahan nga babae man to? Eh, palagot mo si tatay, good. Ihang gusto mo ay matuman. Kapila na ko sige ingon na hunungo na papakita sa kanding. Sige, gyapon siya. Paita, eh. Kasayon ba, ana, oy? Iniglakaw ninyo, lipat ta imong tatay. Tago, aron di na ka mangita. Wapa ka resulti, anak. Mauna kong buhaton. Maog yun. Naabag yun ay magbuot nato, kumundan tag pangita. Mau lagi. Yaon sa man, mag-abot ta dito sa katikla. Tiklo. Dito bas kalambuyan, lak-lak. Kinahan ko maapil sa balibos sa mga babae. Apil Nagduwa din sila tahan, dito. sumsuling ko, Samtoy ana, oy. buyog man to. Buyog? Saman. Sampol, bi? Murag, Agay! gimingaw na kung sagpas bula. Unsa mo na pagduwa. Untay bula Yo, dito. imagine lang ba? Ay, taraw na. Taraw na sa bahay. Sabaw na. Punta sa papak. Ako. Asa ka rin mo tabuang sa nito. Tanong mo sa nito. Hinay lang. Ato na ito. Punta mo pa. Hinay! Hoy! Atay! Kadako na ng premium ha. Magtinapulang yapong mga tao pag pingitas kanding. Wa may nagtinapulan sa mga tao, good. Wa palang ganahe, wa paswerte ha. Di ang botang ko pasabot ba katubang nagtinguha pag undang pag pangitas kanding ba. Saon lagi pagana ana, nawagtang ang gana kay wala magpakita lagi ang kanding. Siguro kumunday. Makita ninyo itong kanding. Karong nga daghan nang magtinguha nga pag pangitas kanding. May unta. Labi na si Sir Marlon, gusto kay itong madali ng kanding makita. Di kay si Sir Marlon ra. Hasta si Don Sibio. Nagdali na. Maupit ang padakan ng premyo. Busa, ikaw munday, atong anak, pasabta. Ha? Ingna mga, labi na ka na sa Andoy. Nga di sila mo undang pag pangitas kanding. Ikay pasabot ni Andoy. Kay bawab ka ni mong anak. Subirbyok indak ko. Kay bawab ka ng manupo dayon, supon din tayo ng tambag ta. Nahaman day. Haman mong anak. Magpundo din nagbay. Di nila ag. Pangita ha? Pangita. Nga. Taon good. O pwede, ikaw na sa sugat ni Hilin ha? Asa man sa di ka? Ato ko balibulan, kay manungko sa ko dito. Ako pa ibaon ng tabua. Ha? Oh, sige, sige. Hmm. Ito na ko. Sige. Uy, kung nasa kayo masugatan, paibaw asan ng tabua ha? Bahin sa premis kanding ha? Oo, lagi. Pagdali ha, pagdali. Ha? Ingat ha? Uy, amping! Yeah. Magduwa sa minoy, oy. Adlo. Iguales dos. Ay, Sami. Ako'y sustay mo doon dari. Lagi, Sami. Kwarta. Dako kining kwarta. Saan kurta tayo, eh? Nindot ka balita ah. Si Sir Marlon nagpadako sa premyo. Kung kinsay makakita sa kanding. Tunga sa milyon niya premyo. Ha? Ang premium, oy. O lagi. Kilaliman ka. Dili na usa ka gatos ang premyo. 5 kagatos ka libo ka pisos. Hala ka, dako! Dako lagi. Pero tayo nga nung man nila na saktong usa ka milyon nga nang gitunga-tunga pa man dyan nila na dato man sila. Ay, ambot uy. Bitaw, noy. Giusa ka milyon tato nila. Ano no? Para mas nindot ba? Pero doy, ano ka mo yung usa ka milyon? Sa iyo na nalak. Sa
Saan man? Sayo na lagi na. Primero, mag-una kag ihap sa usa ka milyon. Yan ang usa ka milyon, imo nang tungaon, mo na tunga sa usa ka milyon. Mo din na tay. Mauna kita na pag-ihap. Dako dyan na siya. Kadali. Kita na dayon. Adto ta sa balay. Kay adto ta dito magsabot. Unsaon na to padakop sa kanding. Kay ano ko kay nang tunga sa milyon, uy. Tayo sa wala dako. Wala ka. Ato sa mga. Oh sige. Uy! Sunod na sa balik. Uy! Sinsya kayo. Tawagan ninyo ah! Bye. Sabi mo. Ipadakan gini si Marlon ang premyo sa makadakop sa kanding. Na maulad ki. Stang, nagkagubot yung mga tao. Na, labi na to sa tatay. Oo, oy, syempre. Asa ko ka mga hoy anang tungas milyon. Na, lagi ko no. Pero ang pangutana ba? Madakpa na ba ka ng kanding, ana? Sabi sa gipunan na ng premyo, ana? Naambot lang kaha. Ta. Pero paminaw na ko, Flor, marag di gyapon na madakpa ng kandinga, eh. Bisag ipadakan pa nilang premyo. Na, wala siguro oy. Kay daghan lagi ang nag-ingon nga wala na dinhi ang kanding. Bitaw? Na, ambot lang ng tatay oy. Malipay pa ba siya? Na dito ay nanungkos mga tao kay patambungon sa meeting. Meeting? Asa man ang meeting? Sa kamalig, unya sa Sabado. Panabana na ko, marag wala na gyud mahimo Sir Marlon, ana eh. Bisag dako na kay ng premyo yung gihatag. Wala, igo na lang yun maibog ang mga tao, anak, kay... Stang, way ka siguraduhag, napa ba ng kandinga dire? O kung buhi pa ba na? Mao lagi matud pas uban. Stang, mani, uyon na lang kita. Diyos, sayang nga, bitod ako kay premyo sa. Ano lang? Bisag usa kami lang, kasiguro sa? Naambot Nana day lang. mo duha din ha. Ah, Panaka mo be. Kabangay ko diri sa atong paglikas ng pagkaon. sige, nay. Sige na. Maubitang gipahibaw nila ni tatay o ni Matoy aron magpundo ka mga tao dito sa dakong hawan. Dako na dai sa. Tunga na sa milyon ang ipapremyo ni Marlon. Ihayas makadakop sa kanila. Katako ng premyo at tumas milyon. Aw dako na sad naman noon. Makapaikag din na sa mga tao. Problema dia, kung magpakita palagi ng kanding, ug dili na. Og ako'y Marlon, no? Piliho na lang akong mga tao nga pangitaon ako sa kanding. Bitaw, katugid unta mga suod niya. Pero ang problema, iyaha man gyud gusto ang matuman. O, siya magbuot. Ay may mo anak. Dahil at isa rin. Yan sa mano ha. Doy. Adto si Bonnie og si Simon ha. Kasi niya buwa sila mahibaw kung unsay mando ni Marlon sa mga tao. Huwag ito may baw. Adto sila og ingna nga magbantay. Kiba si unya moingon si Marlon nga mag-inspection siya sa mga kabalayan nga magduda nga nani nakadakop sa kanding niya gitaguan lang. Oo, bitaw sa. Mo na kinahanglan ingna sila nga kinahanglan mangandam tapit mikid. Sakit ang taon. Ha, sige atuan na. Ina magbantay yun. Sige, ma'am. Sige, sige. Ako na to silang atuon, ma'am, ha? Sige, pag-amping doy ha. Sige, ma'am. Simon, Bonnie. Pamati, mo, ha? Nahadlok na ba si ma'am? Tingalig masuko sa Sir Marlon. Tingalig mag-inspection dere. Muna magbantay-bantay gid mo. Mao lagi. Nako, naraba ko no kay premyo. Mao lagi. Mao nang maguna-hunda gid mo kung unsa inyong buhaton. Nya katoy mong giingon nga ngadto taglangob. Wala sa to? Langob sa karagala. Oo, mao na. Kay sigunda ba sa gistorya ni Lilay, may kuno to siya kataguan sa kanding. Husto bitaw. Tinuod nga maayo tong taguanan. Pero dunay problema. Unsa man doy?
Doon na kuno'y kriminal na nadakpan sa sud sa langob, dili pa dugay. Kriminal? Paano man ka na ako? Kriminal ko? Maura ba'y gituhuan nga doon na po'y rebuilding ang masud dito. Rebuildi? Tanong ko na ko. Tungon mo na ko, rebuildi ko? Pero ako unang kumpirmahon, dili una ta magdali-dali. Kinahanglang dalion gyud nato bun. Kuya wi, sig kalit yung mga hagis Sir Marlon ba? Mulihok gyud ta. Dili gyud ta maghinay-hinay ning higayon na. Doy. Palihog na lang pagsulti ni mama. Nga among buhaton kutob sa mong mahimo, nga way makahilabot sa kanding. Kana gyud. Hala sige, akong sultian si Ma'am Ana. Naisulti sir, tabihan ka kadimita ka. Dahil buko na mong Oh, suma ka. Inom mo, paminaw mo. Paminaw ana. Lo. Okay, klaro? klaro, sir. Oh. Kining akong pagpatapok ninyo, ipa tigom tagi mong matoy kay may nungdanon kani. Alam ni sa inyong kalipay. Kay kamo mga lumulupyo ini nga mong dapit. Kugihan man kayo nga mituman sa mong hangyo. Mapangitaon ang kanding. Si Papa Sipio gusto kay sa nga sa labing dali madakpan yun ang kanding. Kay mahinungdanon kayo ang maong kanding. Bitaw. Mao na nga. Sabakan man kayo mangitag kanding. Ay sa mong sagbat. Paminaw, ikaw paminaw, ay saba. Matag usa ninyo. Isaara na mo nga kung kinsa tong makadakop sa kanding, makadawat og 100,000 kung usak gatos ka libo ka pesos. Sakto? Pero mayong balita. Unsa man sir? Nindot nga mensahe ang ako ipaabot kaninyo karon. Paminaw mo ha. Matod ni Papa Sibyo. Aron madasig pagimo pagayo. Iyang dungagan ang premyo kisa tong makadakop sa kanding sa kinsa ninyo. Dili na usak gatos ang premyo. Pila sir? Pila ka sir? 500,000. 500,000 pesos. Kalibos sa milyon. Half million. Wala nga paningkamot nimo. Siguro agi og di kay kanara. Di kay kanara. Doon na pagoy dugang. Kinsa tong makakuha sa kanding, makadakop sa kanding, makadawat og 500,000. Onya doon na pagoy dugang sur. Ona, ayo sa lagi paglalis. Paminaw. Okay? Ina sa dimit. Ugma pohon, sugod ugma, paminaw. Sayo mo mata. Pagitaan ninyo ang kanding, susiha ang tanang suok sa among dapit. Okay! Kaya lang siyong kasayuran, ang kanding ni Araginas palibot. Wa na mawa. Bitago lang na tungkol kay nahadlok ninyo. Bitaw. Sa panugod, Kaning uban, sir. kanding. Magkiat lang ng inyong mga dapoy. Kana lagi sir. Bitaw. Bitaw. Sugurog ma. Ay magkalimot. Oto na kalimot. Imo ninggi. Sungko pa ng tao nga napayo ning nakita. Dabaday, ngatik sa kagsungko. Sigurado ka? Kuwang lagi. Na ay tao nga wa na ko makita din nga gusto na ko makita. Tana. Wa man lagi si bunig si Simon. Hay man. Si Bunig si Simon ba? Amo gignan ba? Gignan ay. Ano wa man diri lagi? Sir, Si Sir. Pag Sir ako. si Sir. Ano ka ko gignan nimo? Ako gusto giingnan sila sir.